Karong balik eskwela, dili gayud ikalimod ang sakripisyo sa mga magtutudlo. Gani sa Zamboanga City, mulawig pa ang mga magtutudlo og magtinir og 5 ka adlaw sa mga tulungaan sa Island Barangay sa syudad. Aron lang mahimo ang ilang tahas. Aniyang report. Sa pag-abli sa klase, alas 6 pa lang sa buntag, nagtapok na dinhi sa pantalan sa Barangay Arena Blanco sa Zamboanga City, kining mga magtutudlo. Dala ang ilang mga gamit, nga dunay visual aids ug learning materials, lakip mga sinina, pagkaon, tubig mainom ug uban pa. Lakip manggod sila sa na-assign sa Landangua Elementary School nga usa sa mga tulunghaan sa 8 ka island barangay sa Zamboanga City. Doon na sab sila'y life vest alang sa ginasakyang motorized pump boat kay usahay, dagko ang balud sa dagat sa ilang paglawig. Dito sila magtinir og 5 ka adlaw una mobalik sa mainland Zamboanga City pagka Biyernes. Walay kuryente sa isla. Busa doon na sila'y mga power bank gagamiton sa pag-charge ug solar light nga maoy ilang suga matag gabii. Island school kasi kami, so we're staying there up to Friday. So yung mga goods namin, that is good for 5 days nga. Yung food, yung water, and along with that also are yung mga gamit namin, personal and instructional materials also. Aron sa masiguro ang ilang seguridad, kauban nila ang Philippine Marines ug Police aron mahimong security escort samtang anaa sa isla ug didto sa magpundo hangtod sa ilang pagbalik sa mainland. Hinuon suportado sila sa lokal nga kagamhanan ilabi pa nga dili gayud basta-basta ang sakripisyo sa mga magtutudlo, makahatag lang og edukasyon sa kabataan. Yes, we will assist them anong mga kailangan nila. We will assist and support all the way our teachers sa mga island. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.